the hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, ato karong padayong iampo nining santos nga misa ang panginahanglan sa atong mga kaigsuunan labi na tong naapektuhan sa COVID-19. Mahunong na sa unta ang mga gubat o mga kagubot sa kalibutan. Mubanos unta ang kalinaw. Ato sang iampo ang atong mga benefactors ug donors nga mahatagan sa ilang mga grasya nga gipangandoy karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Hug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Itugyan nangamuyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Paskos pagkabanhaw maghupot unta niini diha sa pamatasan ug sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, itugutan si Pablo pagpuyo nga siyara. Apan gigwardyahan ug usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa maong dapit. Ug sa diha na sila, miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan, gipriso ako didto sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudeyo, napugos ako pag-apilar sa emperador. Bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakigsulti kaninyo. Kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang matarong musudong say mong nawong, o Ginoo. Ang matarong musudong say mong nawong, o Ginoo. Ang Ginoo na sayang bala ang templo, ang trono sa Ginoo anaa sa langit. Ang iyang mosisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudong say mong nawong, o Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong o sa dautan. Ang may gugmaon sa kagubot iyang kaaway. Kayang Ginoo matarong, may gugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudong sa iyang nawong. Ang matarong musudong sa imong nawong, o Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga, ug nasayod kami
nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang sitwasyon sa mga tinunan maumaor sa gyud sa ato karong panahon, naa ang kanibang sinahay, naa ang pag-indigay, pagkumparahay sa kaugalingon. Mao to si Pedro kay giingnan man ni Hesus nga idupa nimo imong kamot ug dadon kas lugar nga wa nimo gusto paglingi sa niya nga nakit-an to niyang pinangga nga tinunan, iya sang gipangutana si Hesus, kung ako patyon ko nga ilansang sa cross, kanang naang imong minahal, unsa man say dangatan ana? Murag inana bang dating? Di ba kusog man mo ana kanang kumparahay ba? Ingnon gani ka ang imo ha mauning niya sa niya kana siya unsa may iya nang buhaton. Ana. Mao to ingon si Hesus, og kung gusto kong magpabilin siyang buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Ang gusto ni Hesus nga igsuon, mo focus ta unsay atong missions kinabuhi in relation sa kabubuton sa Ginoo, din ata maghunahuna unsay dangatan sa uban. Ayon na lang pangumparar, ay pag-ingon nga ako nga sige kog simba, sige kog donate sa simbahan, nganong lisod manon kay ko. Niya hinoy way donate, sige pang sugal, nganong may mang pagkabutang. Ana, mayra ba kay mo ana? No? Ang akong mama papa, gwapo o gwapa, na misliluan ko ng akong mama. Niya ako, milad kay now. Ngano man akong papag mama tagas kay height, ako putot. Ngano man niya ako mga igsuon tagas ako, ana ba kusog kay ta ana, labi na gyud kaning pagkumparahay sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Ako nga nagsigig exercise, nasakit na og cancer, ni ano'y gasigig inom, magligid las yuta sa kahubog, niabot na lang 85 edad, wa gyud masakit. Mga inana ba? Ako bitang papas una, ang mingon magito siyang buutan siya, kay ang iya kunong kasagaras iyang mga igsuon o mga igagaw, mga himabay, mga bisyoso, inom, sugal, panghasi. Pero siya, ang buutan yun. Wa magbabae, ambot lang ka, wa baka. O niya, awa man sa kamatngon niya, buutan man kay siya. Maampuon, sige rosaryo. Sus, maparalyze bitaw, half body paralyzed pagka 61 years old. Singgit siya pag abot sa amoy, di kay kalitok ba? Iyang gimahayag Ginoo. Ako tabuan, ngano kunong siya nahitabuan ba? Naahinon kuno'y uban, nga portigig kuno ka daghanag bisyo, wa man hinoon kuno maparalyze, siya manoon kuno. Kusad tong panahon na, porti mo sana kong guula, kay ako mahinoy nadakdakan, mga 1989, ako may nadakdakan sa responsibilidad, murarabatog, di pa kay ko andam, kay pag usa kong una-huna nga mahayahay unta niya, maupay pagka regular na kus trabaho, plano na ba sa takong magminyo unta ato, oy, na-cancel, nakaingon sa kus Ginoo, ako Lord, naadyo ko simbahan, among naong naasimbahan, pulos may Legion of Mary, choir, sige kung anha simbahan. Nganong mao man imong gihatag noon? Ana. Pero nakat-on man sad ko pagdawat, si Papa nakat-on sad pagdawat, wa na lang mi mangumparar nga nahuman na lang ko sa akong trabaho sa bangko, ni resign na lang ko mga almost 8 years ko dito. Wa lang gyapon ko kapabutang og doorknob sa among main door. Yapon mi lamisa nga arang-arang bisag kana na lang monoblak unta, wagi mi kapalit, wa gani mi bisan na lang kanang kinasimpulan nga refrigerator or kanang naang gas range ba kanang ana-anaon, wa hastang jealousy ang atubangan ras karsada ang gitarong, ang likod sako na lay gibitay. Wa gani mi plato nga mga mabuak, kasagaran pulos plastic.
nagitagimtim na sag maayo. Wa na lang sa ko nagbahay ana. Mao di ay kay ang plano des Ginoo nga mapari ko. Karon perting yaya. Naapil pa ang mga tao nga wa gyud ko magunahunang mahimong labot sa kong kinabuhi. Ana, no? Onya, unsa man na siya? Sunda lang gud ang planos Ginoo gud ay lang di pagsigig reklamo. Ang nindot hinuon atong masinati kining tubag nato sa Salmo responsoryo. Unsa may nindot diring gitubag nato? Ang wasan mo paminaw-paminaw lagi. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang atong paningkamutan nga mahimutang taong matarong aron pirmitang makakita sa naong Ginoo bisag asa patang dapita. Mura man na importante god makakita tas naong Ginoo. Magunsa magdaghan kay kag kwarta ang imong nakita ang kwarta rasad wa ka kakitag naong Ginoo diha. Magunsa man og nindot kay kag balay pero ang imong nakita ang imo rasang balay pero wa ka kakita sa naong Ginoo. Magunsa magnindot kay kag sakyanan yang imo rasang nakita ang imo rasang sakyanan sige nimo siding-siding ana wa jud ka kakita sa naong Ginoo. Nindot kay kag landscape sa imong tugkaran gipadak-an gini mo maayo kay nindoton gyud ang landscape bahala dag nga piit na tong imong silingan wa nay agianan sige lang jud kag panindot diha mutang ana mga tanom nya kana ra sa giimong nakita wa gyud ka kakita sa naong Ginoo hastang luuya zaman sakto karon kamo dito sa inyong balay nakakita mo sa naong Ginoo. Unsay ilhanan sa tao nga nakakita sa naong Ginoo? Pipila ka mga ilhanan sama sa atong unang pagbasa sama ni San Pablo nagsigi og sulti sa ngahan sa Ginoo. Pagpakig-istorya niya sa kato mga leaders mga Hudiyo ang iya ding gisulti ni amangod ko gipriso ko kay nagsangyaw ko sa Ginoo. Kana ba ang topic perming Ginoo ba? Nya maisugon siyang misangyaw niini ug makanunayon. Kamo ini ka istorya-istorya ninyo sa inyong balay. Bisag karon inig humas misa, unsa may inyong istoryahan inig uli na ninyo? Ginoo? O istorya pilay utang bayron nun unsa naman tong imo ditong mga negosyo maibag kita mao na istoryahan ambot kami mga pari unsay among istoryahan kung kami mo'y mag-abot secret ang mga madre unsa kay ilang istoryahan og sila say mag-abot mag-istorya ka parte Ginoo ang mga lectors mag-istorya ka ni parte Ginoo labaw ng sa Kristan. Mao na usahay. Ang atong nakita, dili ang naong Ginoo. Nga naman, tungod kay ang atong kasing-kasing, dili matarong. Unsa maning taong matarong? Kanang taong tarong, mao na ang tao nga nagpuyo sa kamatuuran. Diha bitay ni text nako, Padre, kana bang naabitaw sa kuan kanang isulti-sulti kanang mga zodiac sign kanang mga pungsoy kanang sa patunang usay ang ginganlan napta kanang mo nang napta napta ba kanang isuwat-suwat dito na tao kaning kuana mao ni ang imong kuan mahitabo nimo ana insya tinuod ni Padre nako di jud ko moingong tinuod na kay hinimuhimo ra mo nagtaw. Ang tinuod kanang naas Bible kay pulong ginas Ginoo kanay sunda. Siya example pa der nako kanang giingon nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabus sunda na siya ay mapobre sa dana Padre. Tana sugod na siya. Nako kana bang giingon diha ba nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas siya abuso naman sana Padre. Naagi siya rason kanunay. Unsaon niya pagkita Ginoo ana? Nako kana bang giingon ba nga higugmaay mong kaaway sa magsalig sad Padre?
Di ba, ingon ana man sad mo? Pero moingon gani nga ang imong pultahan kinahanglang mag-atubang gyud sa sidlakan, ang imong bintana mauni ang gitason, ang numbers imong ang mao kining niya, ang imong bed kinahanglan ingon ani, mutuman dayon. Nga naman kay ang isulti dayon diha, good luck na, good luck. Do na kay maayong grasya. Ana. Isulob ning maong mga salingan na mga sulob-sulob. Oh, isulob ni kay inigsulob ni mo ani purting ni dotas imong swertes kinabuhi ana hala sulob sa dayon pulos lang gid ana atong gusto nalimota nga ang gisultis Ginoo mao gyud matuod inigingon sa Ginoo higugma imong kaaway aron maliwat ka sa imong amahan nga tuas langit nga nahigugma sa tanan kana mo'y pinakanindot. Kana bang makakita kas naong sa Ginoo diha sa imong kaaway? Kana bang makakita kas naong sa Ginoo diha sa imong kakabos? Makakita ka og makasinati sa naong og sa presensya sa Ginoo diha sa imong giantos nga sakit sama sa nahitabo nilang San Roque, St. Teresa of the Child Jesus ug uban pang mga santos nga namatay sa ilang mga sakit. Kana bang makakita kas naong sa Ginoo bisag gipriso kang waysa sama ni San Pablo ug mao nay nakita nilang Maximilian Kolbe ug uban pang mga tao nga santos didto sud sa prisuhan. Lingi ang imong tupad. Ya, tupad nimo ba? Lingi ang. Nya pangutan-a, ina kakita kas naong sa Ginoo diri sa akong naong. Giingna ko no. Ina kakita kas naong sa Ginoo diri sa akong naong. Maingon gani gaduda ko murag lima na ang imong naong di man na naong sa Ginoo pasabot ana yawan-on ang tupad nimo. Abi ako imong utanan ninyo kita mo sa naong sa Ginoo sa akong naong. Ana di ba gaduda sad mo mga yawan-on mo. Pangutan ako kita ko sa Ginoo sa inyong naong. Pangutan ako. Kusga ba ina kita kas Ginoo pader sa among naong. Ana. Mumisa ka ko ugwapan ako makita ang Ginoo sa inyong mga naong. Char. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios sa ato mga panginahanglan sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon o pagkagabhanan. Busa mapaubsanon kitang muingon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Nga ang simbahan, dili mulunga sa pag-atiman sa mga karnero nga gibilin sa Dios nga mao ang katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang atong nasod makabaton na og kauswagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang butong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa walay katapusang himaya sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang katanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. O Ginoong Dios namo, itugot
ang among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timan sa mundugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan sa tibok niyang santos ug simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo nangamuyo kami Ginoo magandam unta sa among mga hunahuna alang sa Dios nong sakramento tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan iyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, kanipamulong lamang kung mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pagampo, aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento, ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapaangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna
aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine presence, ang Dios nong presensya. Pero masudong lamang nato kini kung ang atong kasing-kasing matarong ug matinud-anon. So atong i-update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots para sa atong mga projects dinhi nga tag 2,000 pesos ni. Ang nahalin as of yesterday, May 21, niabot na og 3,585 slots. Pakpak 1,415 slots na lang ang nahibilin. Nakapalit na mo, tanan? Pwede saan mo mabalik og palit aron mas maka-hope yung mong opportunity. So atong iampo, atong mga proyekto, doon na gapadong naman din katong atong bag-ong kampanaryo nga gipalit. Ato lang iampo nga magmaayo unta ang dagan di ta tumahog las dagat kay sakay kuno sa barko basig adto to magbagting nanulawong sa dagat. Nya ang atong mga proyekto dinhi gapadayon basin og mga next month atong sugdan kining atong ganing retablo na naman ang mga lingkuranan hapit na mahuman ang ato sa ditong dagkutanan murag hapit-hapit na sa tingali to. Nya naday meeting sa atong mga niapil sa kaning mga Flowers of May og sa mga coordinators sa atong mga St. Joseph nga confraternity sa Matag Kapilya. Mag-meeting ugma alas 4:30 sa hapon. Ugma Domingo ugma no? Ugma adto dito gyapon sa may tent sa may Tos Gawas. 4:30 tanan nga mga ning apil sa atong Flowers of May ug ang mga St. Joseph confraternity sa kada chapel nga mga coordinators. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.
tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa